Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Kumusta mga igsoon ko ni Kristo? O manginaot ako nga nakasunod kamo may tungod sa akong gi-share diha kaninyo ni adtong mga miyaging adlaw may tungod sa pulong sa Dios sa gasa sa Espiritu Santo nga diin nga gihatag nga ni kanato. Glory to God in the highest. O hello, mangumusta pud ko sa atong mga igsoon diha sa laing nasod. Kumusta kamong tanan sa atong mga subscriber? Kumusta pud tinuod kamo? O nagpasalamat ako sa inyong pag-subscribe o pag-share mahitungod sa pulong sa Dios, o dako kinig gikatabang sa katawhan sa Dios, dako kinig gikatabang ang inyong pag-share ngadto sa mga tao labaw na sa inyong mga higala or amigo. Kumusta pod Jen Cams, kay Brother Mike, sa inyong tanan-tanan din na, uy, kay Jingle Padla day tuod o kay Lalay, no? Natad, kumusta kamuntanan din ha sa laing nasod, sa akong mga kauban sa community, kumusta pod sa DDM community, kumusta kamuntanan diya sa Cagayan de Oro, kumusta muntanan? O hello James Adams, how are you? I hope that you're okay. And even though that you can't understand my language or my dialect, but I believe that my sister, your wife, can explain to you about my thought. Hi, Manang Inday, kumusta ka? Kumusta ang imong kinabuhi? Kumusta ang Dios sa imong kinabuhi? O ayaw lang sigig hilak, Manang Inday, tungod kay ang atong kinabuhi giplastar na daan sa Dios. Hello Elton, how are you? I hope that even the condition of your health, don't worry. God loves you so much. Just pray and pray to God and have faith in God. Believe in Him. Jesus Christ is a great healer, the great God, and Jesus loves you so much. Sil, kumusta ka? Igsoon o inaot unta nga nakasad sa maayong panglawas, Sil. O please explain nimo ang akong gisulti mahitungod sa pulong sa Dios diha kay Elton, ang imong husband. Hello kanatong tanan din na sa Saudi Arabia, sa Dubai, mga igsoon akong mga charismatic. Hello Brother Jimboy, kumusta ka Brother Jimboy des Canada, kaninyong tanan Esteliori, Jimboy Esteliori, o Brother Mikmik Labes, sa imong igsuon, sa imong mama, sa inyong tanan-tanan din na kay Gisa po day tuod, kay Joy sa Norway, kumusta mong tanan? Jess, inaut unta nga makadumdum ka sa ako. O Jess, birthday na sa imong binata, 14 years old na siya, this coming September 2. O kanunay siyang nagapangutanang nga ni kanako kung kinsa daw na iyang ninang nga naa sa Norway. Kumusta mong tanan? Kamong tanan, kumusta mo? O ingon usab sa napo. Hello Sister Desilu, sa imong mga kauban din na sa inyong group chat. Sorry taga na po nga dili ako pakaapil. O kumusta Lutaw, Sister Lee, kumusta man tanan? Regards ko kay Sir Pasio, kang Ma'am Diling, sa inyong tanan-tanan din na kay Brad Bet day tuod, no? Asawa ni Brother Hill, Tammy, no, asawa ni Brad Tammy. No, Brother Hill, dahil si Brad Tam. Sa inyong tanan-tanan din na, di na lang kayo nako makuan ang inyong mga ngalan din na. Sa napo, Kulin, kumusta ka? Kumusta ang imong mga duwa ka mga mangod? Tanan-tanan, Brother John Logroño, sa Tagbilaran, Sister Ipis, kumusta? Kamong tanan, no ginautunta nga inyo pong i-share ang akong mga talk, ang akong mga pulong ngadto sa uban. Kumusta po sa Claveria, sa lungsod sa Claveria, sa Stintin, Lucky, Brad Makmak, Sister Lalang, kay Gilson, sa inyong tanan, Sister Cecil, sa inyong tanan, Brad Gideon, kumusta mong tanan? Kamong tanan diya sa Claveria.
Tintin, kumusta man tanan dinha? O hinaut unta nga magpadayon kamo sa inyong community o magdasig ako diya kaninyo. Ayaw mo pag-give up sa pag-alagad sa Dios o pag-ila sa Dios. Mat-i sa inyong tanan din na Pilma, Richard, sa inyong tanan din na sa Mat-i. Kumusta mong tanan? Kamong tanan, taga Claveria, nangumusta ako diya kaninyo. O sa lungsod sa Balingasag, ay, Brother Vince, Andy, sa inyong tanan din na sa Balingasag, no? Master Apple, uy, kumusta mong tanan? O hinaut unta nga namos kabaskog sa inyong panlawas, Brad Kiso, sa inyong tanan-tanan din na sa Balingasag, di na nako makuha kayo ang ngalan kay dili kay nato ingon lugar na memorize gid kay isang tanan usay nakakalabyan. Si Georgia po dito, sila Joy, sila tanan-tanan din ha, no? Kumusta mo? Kumusta pod ang mga taga BPI? Sister Grace, kumusta ka? Hinautunta nga inyong i-share ang akong mga pulong o sa inyong tanan-tanan pangumusta sa Lugait, sa lungsod sa Misamis Oriental, Lugait, Maya, ayan sa inyong mahal, sa inyong tanan-tanan din ha, sa Lugait, sa mga charismatic din ha, sa Mantikaw, kung ingon man usab sa Mantikaw gayud, no? Kanunay kong nagunahuna sa pamilya ninyo, Brother Hindri Asido, labaw na kang Hilary, wako kahibalungan no, nga permisya magsulod sa akong unahuna, kumusta man tanan din ha. Kumusta po sa naawan, sa tibok mo sa Misamis Oriental, Gitagom, kumusta? Kumusta man tanan? O ngon man usab sa SGCC community, sa Lapasan, kumusta mo pingura ni Brother Ayin Dagok, Brother Louie, sa inyong tanan-tanan din ha. Tatay Purit, kumusta ka? O sa kumusta sa Anawim community pod ituod ni pangaluhan ni Judge Lucagbo sa inyong tanan. Mga igsoon, ipadayon ko ang akong papakigsulti mahitungod sa pulong sa Dios. Niadtong miaging mga adlaw, mihunong ako, niadtong ingon ako gasa sa kanabang gift of tongue o pagsulti sa nagkalaing-laing pinulungan. Usbon ko, kuno galing ang pagsulti sa nagkalaing-laing pinulungan, nakapahasol kanimo, nakahatag og miserable sa imong kinabuhi, o nakapatahap diha kanimo, hununga kana nga pagsulti sa nagkalaing-laing pinulungan. Tungod kay ang gasa sa Dios gihatag diha sa tao aron malig-on ang iyang pagtuo. Kung kaning gift of tongue nakatabang kanimo, nakapalig-on sa imong pagtuo, nakatabang sa imong pagtuo, padayon na kana. Para kanako, mga kaigsuonon ko ni Kristo, tinuod nga pagsulti sa nagkalaing-laing pinulungan usa gayud kagasa sa Dios nga gihatag niya diha sa tao. O kini mao ang sekreto nga pag-ampo. Sekreto nga pag-ampo sa espiritu ug sa Dios og mismo ang nagsulti nga tao dili makasabot og dili pod makasabot ang nagapaminaw kay ang espiritu raman ug ang Dios mo'y nagsulti niini. Balikon ko naapod ni sa Roma 8:23 mahitungod ni ining gahom sa Espiritu Santo sa pagsulti sa nagkalaing-laing pinulungan. Ang sunod nga sa igsuon kining gitawag nato og gasa sa milagro. Dili na kayo ako makigsulti pa o musulti pa diha kaninyo mga kaigsuonan ko ni Kristo mahitungod nining gasa sa milagro. Tungod kay kanang mga masakiton nga atong para kanako, no? Nga giayo nato, naayo pinaagi sa pag-ampo. Labaw na ni anang mga sakit nga grabe na jud kaayo. Nga diin sila walay tambal nga ginatek apan diha sa pag-ampo kaning gitawag nato gift of healing, milagro na kana kaayo nga diin ikaw naayo sa imong balatian. Human lang sa pag-ampo nakatindog na langga na ako'y na pre-oberan sa una. Mga kaigsuonan ko ni Kristo nga si Jocelyn, amang gina din sa amo, di ko mauwaw. Si Jocelyn 5 upog na karon ang iyang apelyido. Nakasulti pa man gayud kami ni Ana. Doon na siya gitawag o kanang iyang balatian kanang unsa nang pat bones. Wala kay ko nakabalo sa iyang sakit sa iyang bukog. Nga din siya dili makatindog. No, dili siya makabakod. Apan sa diha nga diha sa pag-ampo, nga diin miingon ako nga mubarog ka, mutindog ka, mibakod kini si Jocelyn. Sergio, tinuod ni og nakaangyo mangani ko sa imo nga unta kun dunay youth camp o panagtigo mag-imbitar ako kanimo nakasultitan ni anak niya atong mga miagi nga
tuig man siguro kato or last year itong nag-ana ako sa inyo. Karon mga igsuon, okay na siya kaayo. Munang akong giingon na ang gasa sa milagro o pag-ayo sa mga masakiton o the gift of healing naa kana kanato igsuon. Gihatag kana sa Dios nga ni kanato. Ang healing kani pag-ayo sa masakiton, daghan kayong mga masakiton. Maghangyo ko ni atong mga nangaayo diya sa pag-ampo. Comment pud mo, no? Comment pud mo. Nining mao na kung pagpakigsulti diya kaninyo tungod kay makatabang pud na nga ni kanhako mahitungod sa pulong sa Dios. Makatabang kanako diya sa pagpadayon sa pag-alagad sa Dios. Igsoon ko ni Kristo. Basta gihangyo ko katong mga ayo pinaagi sa pag-ampo, comment sad mo. Ipaghimatuod pod sa mga katawhan nga mahimo kamong kabahin sa pagpamatuod, mahimo kamong saksi nga diin kamo giayo sa Ginoo. Tinuray lang igsuon ko ni Kristo. Bisan dinhi sa among panimalay o sa akong pamilya, magsakit ang akong asawa, iampo ko ngadto sa Dios. O kasagarang gyud niini ayuhon sa Dios, even ang akong mga anak. Ang hubak lang sa akong anak nga si Chad, grabe man gid na siya og hubak. Apan sa diha nga siya giatake og nagampo ako diya kaniya. Nga grabe nga pag-ampo nga diin gipangayo gid nako sa Dios. Ang tinuod wala kay balo akong asawa ni ini. Apan sa diha nga nagprayer ako sa kong anak, ako sa gipalingkod ko siya. Mga igsuon hangtod karon wala na baya gyud ingon nga gihubak pa gyud ang akong anak sa grabe nga hubak. Glory to God in the highest. Even ang akong kamagulangang anak nga si Cristabel, niadtong gigayuna nga taas kay siya gilanat, gigakos ko lang siya, napami ka sa Capistrano Macambos, ug nagampo ako sa Dios nga mamaayo siya, giayo siya. Ang akong asawa, sakit kayo ang iyang breast, sakit ang iyang likod. Sa diha nga naghigda kami, nagampo ako para kaniya. Ningon ako nakahigda tungod kay mopahulay naman ako. O gunya nidulog siya, nagpaampo sa kasakit, abas bisan ako naghigda. Nag-ingon ako igsoon nga bisa pag-unsa pa ang imong posisyon sa pag-ampo, paminawon ka sa Dios nga labing gamhanan. Mao na ang gift of healing. Sakit sa ngipon, sakit sa ulo, unsa man nga balatian, have faith in God, believe in Him, nga ayuhon ka sa Dios nga labing gamhanan sa imong mga balatian, sa imong mga sakit. Apan kung ugaling na may panahon na mag-ampo ka nga wa ka ayuha, ayaw pud pagmahay. Nga wala ka maayo sa imong balatian o naa kay giampuan nga wala maayo, ayaw pud ka discourage. Ngano man tungod kay dili man ikaw ang nag-ayo ni ana, o mag-ayo ni ana ang Dios man nga labing gamhanan. Kini nagpanghimatuod lamang nga ang tao walay gahom sa iyang kaugalingon. Kung nag-ampo siya nga na maayo, tungod sa Dios nga labing gamhanan, gihimo lang ako nga instrumento sa pag-ampo. Gihimo lamang kita nga instrumento kamot sa Dios sa pag-ampo sa mga masakiton. Igsoon ko ni Kristo. Daghan pa kaayo nga mga gasa sa Espiritu Santo nga iyang gihatag nga ni kanato. The gift of prophecy. Ang propesiya dili ingon nga kanang managna ay ta, kundi propesiya nga magdasig pag-ayo kanimo. Magsulti ka sa mensahe sa Dios. Magsulti ka sa pulong sa Dios, o ikaw usa ka mensahero mahitungod sa pulong sa Dios. Dili na lang nato na moingon nga managna ta, kundi pagsulti sa mensahe sa Dios. Gihatag na sa Dios nga di kanato. Bisan pa man sa mga batan-on o ngadto sa mga katigulangan, ang gift of prophecy gihatag sa Dios nganhi kanato. Walay bayad igsoon. Sunod kagasa, kining gitawag nato og gift of interpretation. Kana bang pag-ila sa maayo o sa dautan. Igsoon ko ni Kristo. Tinuod nga ang nakalain-laing pinulungan adunay gitawag nato og interpretation kaning pagbadbad mahitungod sa pulong sa Dios. Kato ako gisgutan nga nakalain-laing pinulungan nga sikretong pag-ampo ngadto sa Dios. Duha man gud ni
Nato gitawag og gift of thanks in prophecy. No? Kana propesiya gikinahanglan kana nga dunay interpreter or interpreter. Dunay mo interpret ni anang mao nga propesiya nga nagisulti sa nakalaing-laing pinulungan og dunay mo pasabot aron masabtan pag-ayo diha sa prayer meeting, diha sa katilingban. Og unya magdasig kini pag-ayo nga ni kanato. Mao ni ang trabaho sa gift of interpretation. Then gift of discernment. Yung discernment igsuon ko ni Kristo. Niadtong higayuna igsuon dili lang nako isulti because ilado kay ni nga tao ug ilado pud ang iyang mga ginikanan kay mga anak man ni sa doktor. Usa ni anak kahigayon. Ang maong batan-on gisudlan sa dautan nga espiritu. Ang unang mituktok sa ako sa pultahan tong kadya man pod ko nagpuyo mao ang amahan nga usa pod ka doktor. Iyang ipatan-aw ang iyang anak kung naunsa apan sa tinuoray lang sa ngalan nga doktor siya wala ko mosulod sa kwarto. Ikaduwa siya mibalik apan wa gyud ko misulod. Sunod nga mitawag kanako ang inahan na pod nga usa gihapon ka doktor. Gipatan-aw nila ang ilang anak gumikan sa kanabang lahi kaayo nga behavior nga ilang nakita nga naghigda sa katri. Unya kay gibalik-balikan naman ko, miadto na lang ako. Sa tinuray miduol ako, dili ingon na unsa kay ako nagrespeto sa doktor, amahan gud na og ang inahan doktor gud na. Unya dili ra basta-basta nga doktor kay mga ilado pud kaayo nga mga doktor. Mao na nga sa akong pag-adto niingon ang doktor nga naunsa man kana siya. Wala ako kasabot tungod kay ngano man gatuok man siya sa iyang liog. Iyang gikumot ang iyang liog ug gilagom na siya o gasiga ang iyang mga mata. Mao kadto nga diha sa kong pag-ampo, paguman akong ampo, misibog ako, maura man gihapon. Maura gihapon kasi gagapon ang mata, naugot, nga iyang gituok ang iyang liog. Bisa kung saon pag-ampo, dili man. Mong nag-ampo na lang ako ngadto sa Dios, Lord, guide me. And give me the gift of discernment to discern. And then aduna lamay kalit nga misulod sa kong unahuna nga nag-ingon. Abuga ang espiritu sa amang ug bungol nga misulod ni anang mao nga tao. Ug busa miduol ako pagbalik ug mihikap ako kaniya ug mingon ako. Espiritu sa bungol ug amang mugula ka sa mong tao, misinggit kini ang maong batan-on igsuon. Nakatingog siya ug nga naghangos. Sa diya siyang pagtingog igsuon, ako sang gibakod ug giingon ang iyang amahan, adto mo sa lamisa, pangaon mo, ug didto mi nagkaon, igala ko ni Kristo. Niuban ako diya sa ilang tibol, kami duwa ni adtong maong batan-on, mikaon kami. Unya mga kaigsuonan ko ni Kristo, nakigsulti ako diha kaniya. Apan ang tinuod ay nga nahitabo, naminaw siya ni ining mga satanism nga mga kanta. Og sa diha sa maong tape niya na drawing nga halas nga naglibot sa maong cross. Dili kayo nako maano ang maong awit either katong Poison ba or Metallica, basta kay satanism nga mga songs. Na nasaba bitaw kayo, kana bitaw paminawon bitaw nato mga batan-on sa atong balay nga purting sabaa. Unya lipay kagyud kaayo ug unya pulos mura bitaw di maklaro nga demonyo ang tingog. Pagbantay higala ko, pagbantay igsuon ko, tungod kay na biktima kini ang akong gisulti diha kaninyo. Nga sa diha sa iyang pagligo, nakakita siya og shadow. No kanang shadow ba didto sa ilang banyo. Og tungod sa iyang kahadlok, wa siya modayon og ligo. Gigawas siya sa banyo, ni abalik siya sa iyang kwarto, apan ang shadow midaghan kini. Nga nakapalibot og unya nihigda siya kay lain naman ang iyang ginhawa og diha sa iyang paghigda diay ang maong halas nga iyang nabati niya diha sa iyang liog
nga dunay halas nga milikos sa iyang liog nga mituok kaniya mo day hinungdan nga nagtuok pud siya sa iyang liog nga iyang gapuwason apan dili niya mapuwas. Moto nga sa akong pagsulod nagtuok siya sa iyang liog. Igsoon dili kini hinangal. Buot kong tanganlan ang tao apan paglikay na lang pod dili ko paganganlan apan mao kini ang tinuod nga nahitabo. Gift of discernment. Daghan kini may tabos kung kinabuhi sa diyang maghiling ako, magcasting ako. Gasa sa pag-ila igsuon ko ni Kristo. Pag-discern kung unsa kini. Pag-ila sa maayo ug sa dautan, lain man tong interpretation kay mo interpret ka man sa mga pulong o muhubadbad ka man sa mga pulong. Apan ang discernment mao ang pag-ila sa maayog sa dautan. Dagan pa kaayong mga gasa sa Espiritu Santo higala ko nga diin gihatag sa Dios nga ni kadato. Kining mga charismatic, members charismatic renewal nga naga-prayer, nga diin bisan sa ilang pagpiyong aduna sila'y makit-an. Miingon sila nga aduna ko'y nahinagbo nga tao nga miingon siya, Brad, binuang man mo sa charismatic renewal nga makakita mo og panan-aon. That is only a product, produkto lang kono, and so that is only a product of your imagination. Pero mga kaigsunan ko ni Kristo, dili imagination ang gakahitabo siya sa akong kinabuhi. Adunay nahitabo dito sa Camp Phillips, Lower Phillips, Bukidnon. Di ko lang isulti ang mga ngalan, but Anyabisa family. Kining mao nga pamilya igsuon ko ni Kristo nag-inbitar nga ni kanako gumikan kay dili sila kasabot sa ilang kinabuhi, dili sila kasabot sa ilang kahimtang gumikan kay sige silang sakit-sakit. Salya sa among pag-ampo higala ko. Tinuod kini nga nahitabo. Og rasigo nako, di lang nako paganganlan but Anyabisa family. Kung nakakita ka mo karon, pwede ba mo comment ka mo? Aron makatabang ka mo sa pagpangimatuod, saksi may tungod sa pulong sa Dios. Niatong igayuna, aduna sila'y daghang mga habak. O matod pa ilan ang gisurinder apan diya sa pag-ampo, may nakita pa ako nga lain nga butang. Nga diin dito sa maong kaban. Og ila kining nakuha. Nakuha kini sa maong pamilya. Og sa diya nga nagcasting na, nagiling na ako, ang tinuod, adunay murabag kalit nga misuod sa bintana nga labihan kabaho. Nga murag ka ng asupri o dikto kasabot na murag makahilo og nakaingon pa manggaling ako nga isira ang maong bintana og kunya ang maong balay ni huyong kini og nakaingon ang amahan, nagasinggit ang amahan, Ginoo yawa naman di ay ang nagpuyo sa among panimalay. Igsoon ko ni Kristo gikan ni adto kaluoy sa Dios nga labing kamahanan. Sila ako pong nakauban-uban may tungod sa pulong sa Ginoo. Ang akong pag-share, ang akong pag-ambit diha kaninyo mga kaigsuonan ko ni Kristo, usa kini katinuod nga mga panghitabo. Naa ang gasa sa Espiritu Santo og naa kining gitawag nato og gift of vision. Dili kini hinangal, dili kini tiyaw-tiyaw, tungod kay ihatag gyud kini sa Dios nga labing gamahanan. Even nag-adto ko sa Sampagar, naguban ako si Mario Pasilan. Diya sa mo pag-prayer, nag-casting, glory to God. Nakita ko ang mga habak nga gitago sulod sa kwarto og ako kining gipakuha. Naa mga igsuon ang mga kamatuoran. Daghan ang mga kamatuoran that the gift of vision is tinuod kana higala ko. Unggon niya diha sa mga pag-ampo, glory to God, nag-ingon ako sa Ginoo, Lord, kada bang ipagawas lang ni ang gift of vision kung gikinahanglan na, apan kung dili man gyud Lord, ay ano na lang, ngano man mga igsoon ko ni Kristo nga, nag-ingon ko sa Ginoo nga, kuhaan na lang, tungod kay, daghan manggod mga batanon nga mag-adto sa ako sa balay sa una dito po sa Cagayan de Oro nga magpaampo mga estudyante sa MUGS nga moingon na Brad
i-vision kuno ko kung kinsay akong mauyab. Usahay, buot na lang ko moingon na mura mag ako. Tinuod nga igsoon ko ni Kristo da, mura na ko gisamukan tungod kay daghan naman kayo nang mag-ingon-ingon ana, munang ning-ingon ko Lord, kuhaan na lang ni kay lisod kaayo nga makaabusar pa kita niini nga mga gasa. Igsoon ko ni Kristo, daghan ang gasa sa Espiritu Santo nga iyang gihatag nga ni kanato. Niani nga gayon na higala ko, mag-imbitar ako kanimo diha sa mga pag-ampo ngadto sa Dios. Apan kumustahon ko sa daytuod ang akong mga sisters-in-law. No? Kumusta si Heidi? Heidi, kumusta ka? Ngano na sab si Arman sa imong mga pamilya? Kay Ermi, uban sa imong husband si Antero, sa imong mga anak si Tricia o si Mimi. Kumusta mong tanan si Arlen? Sa imong pamilya Lin, kumusta ka? Ug ingon man usab kay Joy, sa tanan-tanan dinha ninyo. Kay Mama Ilsa, kumusta mo ma? O kay John, kumusta ka? Sa tanan akong mga sisters-in-laws and brother-in-law, sa inyong tanan, sa akong Mama Ilsa, mother-in-law, kumusta? O manginaot ko diya sa inyong tanan nga unta malipayon o palihog likay gyud sa COVID, safety, kanunay sa kaugalingon. Kumusta pod, no? Sa ako po ding uban ng mga kaila higala, sa ako po di tuod ng mga igsuon, no? Sa akong mga pag-umangkon sa inyong tanan, i-share pod ninyo. Tabangi pod ninyo, ako sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Si Cristilo day tuod, si Payang, no? Sa inyong tanan, no? Kay Siren, kay Marie, sa inyong tanan-tanan din na, kumusta mo? O salamat po sa akong mga igsuon nga nagtabang nga ni kanako, bisan panahon sa mga kalisdanan. Yen, salamat gid kayo, Jing. Salamat ug balikon ako pasalamat diha kaninyo. Ngumnon usab salamat po kay Kring kanong buboy sa inyong tanan-tanan. Hello sa atong tanan. Kumusta? Ug salamat sa akong mga friends kang mga higala. Ug sa CFD day putuod sa San Antonio. Katong sa tuding J1 Paisones. Kumusta man tanan? O sa tanan ng mga subscribers sa inyong tanan. Kumusta mo tanan sa akong FB friends sa inyong tanan, kumusta mo? O salamat sa inyong pagpaminaw o sa inyong pag-share. Maghangyo di ako kaninyo. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo, makagagaho mong balaan namo nga mahan, ako nagampo karon kanimo. Ngaunta tabangan mo kami sa kanunay, labaw na ni ining mga kalisdanan sa among kinabuhi. Nasayod ka Lord, nga dagan sa kong mga igsuon nga naglisod pud siguro kay walay trabaho. Sama pud kanako Ginoo. Siguro Lord, moingon ako diha kanimo, financially we are so very unstable. Sa ako Lord, dili lang siguro but very unstable. I need your help. Tabangi ako Ginoo nga unta masulbad ang akong mga problema. O ang ako pong mga igsuon, i-bless o Lord sa imong ngalan, sa imong gahom. Ngon mo sab o Lord, si Kinkin, wa man kay nako na ano ang apelyido. Ang iyang anak Lord is the sister Cecil, dagok man nga kung nailan gyud nga apelyido. Sa iyang husband nga si Tony, mamaayo unta og Ginoo sa maong sakit. Ug ingon man usab o Lord, sa bana ni Kinkin nga unta, ang ilang mga project, i-bless nimo o Lord, aron sab sila makatabang sa ubang mga katawhan. I-bless o Lord ang mga tao nga nagtabang nga ni kanako sa Sampagar, sa Spring o Lord, i-bless sila GR. Silang tanan-tanan dito Lord, sa Kusruhas, nang Bibi, Sir Narding, Lydia, silang tanan o Lord, i-bless sila Ginoo.
Panalangini ang tanan nimong mga katawhan, O God. O Lord, dugang panalangin para kay Brother Ayin sa ilang mga project ni Ajing. Ngunta, Lord, maayo unta ang ilang mga plano, i-bless aron sila makatabang pag-ayo sa imong mga katawan. O gayuha sa mga sakit ang mga tao nga dunay mga balatian. In Jesus' name, Amen. Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Salamat.